32 anyos nga babae kinsa miduaw lang unta sa iyang bana nga PDL sa Valencia City Jail sa Bukidnon ang arestado human misulay pagpalusot og illegal nga droga nga gisagol sa dalang bugas niini. Ani report ni Cyril Chavez. Sikop sa akto sa mga personahe sa Bureau of Jail Management and Penology Valencia Male Dormitory kining 32 anyos nga babae human makuhaan og gituo ang shabu. Ang sospek muduaw unta sa iyang banang person deprived of liberty ang gidakop human makitaan ang gidalang bugas niini og mga pakete sa gituo ang droga. Matod sa BJMP-10, nahitabo ang insidente pasado alas 12 sa udto ni adtong Sabado. Pag-inspeksyon sa jail guard sa mga dala sa sospek, nadiskubrihan ang mga naka-ziplock nga pakete. Paabot or tunol unta nga rice, pero upon searching sa ato ang atong mga kauban sa trabaho sa Valencia City Jail Male Dormitory, nakita nga naay murag shabu nga ilahang suspicious nga substances nga gihinalaan pa naman nga shabu. Ang gituhuang shabu anaa sa 3 ka gramo og nagkantidad og 24,000 pesos. Giton over na sa Valencia City Police Station ang suspect o pasakaan og kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Wala pa'y pahayag ang maong suspect. Tungod sa hitabo, mas pahugtan pa sa BJMP ang ilang mga inspeksyon aron dili malutsan og mga kontrabando. Cyril Chavez, 1 Mindanao.